Ang bata nga Jesus, idua na karon sa tulo ka mga maalamon. Walay natultol og nakatundong, ang ilang gisubayan sa nagsabitong. Kini silang tulo, mga astrologo, nagpanaw sakay sa kamilyo. Gikan sa sidlakang kanasuran, ubusaray tumong sa ilang atuan. Si Herodes silang gipangutana, ang natawo ka sa dapita. Si Herodes walay nasayran, nahasul siya og nabalaka. Si Herodes di mando nila, kung makit-an katong bataa. Palikon siya og papahibawon, kaya puton niya nga simbahon. Ang tulo ka, mga maalamon, naabot sa lungsod sa Bethlehem. Sabi niya ang payag sa mga hayupan, ang batang Jesus nakita sa pasungan. Niyupo sila o kiampuan, ang Masiyas gipasidunggan. Naghikyat sila sa mga gasa, uban ni Jose ug ni Maria. Nihatag sila og mga regalo, ulawan, miraw ug insenso. Isip simbolo sa kapalaran, nasa gubangon ni Jesucristo. Penaagi sa ilang damgo, ipaseda ng sa Ginoo. Sa pag-agi sa laing dalan, pauli sa ilang gigikanan. Gunang halaran, kining tagbalay nga palaran. Kay basong kita upaabuton, sa sulod maingon aron. Daygon tang dili matapos ang pagkatawo sa batang Jesus. Maoy manluluwas sa kalibutan, maayong Pasko kanatong tanan. Ang tunggay gunan ug halaran, kining tagbalay nga palaran. Kay basong kita ug paabuton, sa sunod maingon aron. Daygon tang dili matapos ang pagkatawo sa batang Jesus. Maoy manluluwas sa kalibutan, maayong Pasko kanatong tanan.